Maayong adlaw sa tanan. Kaigsunan na ko nga nagalantaw ko na sa kong video, no. Salamat din kayo sa inyong makanunayong pagsuporta. Karon kabuntagon maigsuon, una-una ko nga maggulay ko. Okay, murag nangita na atong lawas o kanang sabaw sa gulay ba. Na may usa ka buok bunga sa talong akong nakitaan, ako nagipupo kay pwede naman. Unya, pilan yun nato ni kanang tangad kay mo man ni magdala og lami og humot sa tong gulay. Bisag way subak maigsoon basta naa gyud ni bastante na kaayo. Unya nako oy jutay mga alagbati. Presko kay ha mga dahon. Bisag pertig inita maigsoon nagihapoy grasya ang Ginoo nga ayahaning gi atiman og nanahon pa gyud gihapon siya, no. Ang anak kabutan ang atong Ginoo di ta niya pasagdan sa atong mga pagpinahanglan sa matag adlaw ginatagbo na niya sa panahon sa ang pagkatulog sa gabi prepare na gid sa Ginoo atong mga pagpinahanglan mo nang di ta malimot sa pagpasalamat. Unya apoy kamunggay nga pipila ka palwa atong sagulan. Unya naay saluyot og ang tangko nga aplan. Mao ni ako ang recipe ron maigsuon. Kahigop og kanang init nga sabaw ang mga ginsakpan sa panimalay. Salamat kay sa Ginoo nga naani giandam niya daan para sa among mga pagpanahanglan. Mao lang na maigsuon. God bless.